mayong gabi sa tanan ni ata karo mangigala para sa pag sumpay sa atong isgutan kay ganinang buntag mangigala sa ato ang live streaming dinhi sa YouTube. May kalabutan sa atong pagpasabot sa talanaon nga nakita mong higala ni John D.B. Labin nga nasulat diri sa Libros Pinadayag Kapitulo 12. So, napasabot na ako kay ganina mong higala ang, may, ang kahulugan sa babae. Karon mong higala, ang ako na po nga hatagan o pagtagad sa pagpasabot, mo na po ang ikaduhang pananaon nga nakita din ni ang pula nga kinigitaw o pula nga dragon nga nakita dito sa langit ni John D.B. Labin nga adunay pito ka ulo ug napulo ka mga sungay ug pito ka mga kuruna sa iyang ulo, no? Now, ato karong tukiod diri gala unsa maning pula nga dragon. Aw kita diretso kita makatubag ana nga maingon kita Satanas man ang buot pasabot ana. Pero mas maayo kid mga higala nga ato natay mabasa sa Biblia nga nagprove nga mao bagyo sa tama bata sa ato ang sa ato ang pangagpas. Mabasa na ito mga higala diri sa Isaias at arito sa pagbasa sa Bible sa Isaias Kapitulo 14 versikulo 12 padulong tadi sa versikulo 15. Kini ato mabasa mga higala nga katinawan gikan sa nakita ni John D.B. Labin nga usa ka pula nga dragon. Matod pa sa ato mabasa. Giun sa nga ikaw na hulo gikan sa langit o Lucifer anak sa kabuntagon, giun sa nga ikaw na putol nga to sa yuta nga mipahuyang sa kanasuran. Kay ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako musaka ngadto sa langit, ako mubayaw sa akong trono, ibabaw sa mga bituon sa Dios, ako mulingkod usab ngan sa bukid sa katiguman diha sa mga bahin sa amihanan, ako musaka ibabaw sa kahabugon sa mga panganon, ako mahisama sa labing hitaas apan ikaw ipaubos ngadto sa impierno ngadto sa kiliran sa bungaw. Igala ato nakita diri nga sa wala pa gitunglo si Lucifer mga higala, usa siya ka anghel nga gitawagid siya mga higala o kanang anak sa kabuntagon. Ang iyang pangalan usa ka anghel nga ginganlag Lucifer, no? Ang iyang trabaho mga higala kung atong mabasa sa Ezekiel Kapitulo 28, atong basahon Ezekiel Kapitulo 28 versikulo 13 hangtod sa 19. Unsa may trabaho ni Lucifer dito sa langit? At umabasa dire, ikaw dito sa Eden ang tanaman sa Diyos, ang matagbililhong bato mao ang tabon sa mga mao ang imong tabon, ang sardonika, topacio ug ang diamante, ang berilo, ang unis ug ang hasper, ang sapiro, ang emeralda ug ang karbungko o bulawan, ang pagkabuhat sa imong mga tamburin o sa imong mga plauta, giandam diha kanimo sa adlaw nga ikaw gibugna. So, usa diha siya kahigala ka magsisimba, usa siya ka magdadayig, usa siya ka mag-aawit sa pagdayig ngadto sa Dios. Mo bitaw nang nasa tamburin, pero tungod sa iyang ambisyon mga higala nga makitupong sa Dios, sumala sa atong nabasa sa Isaias Kapitulo 14 versikulo 12 hangtod 15, gitunglo siya, gihulog siya diha sa kiliran sa bungaw. Ug mo na mga higala nga nakita ni John D.B. Labin usa ka kining gitawag dragon nga pula nga naglupad. Ngano nga dragon nga pula na naglupad siya nakita ni John D.B. Labin sumala sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 3 hangtod 4. Tungod kay kun iya akong balik kagbasa ang Isaias Kapitulo 14 mga higala versikulo 29, sa diha nga human siya nga gitunglo, gihulog din yung mga higala sa bungaw, nag-ingon ang versikulo 29, dili ka magakalipay tibuok Palestina tungod kay ang sungkod niya nga mihampa kanimo na bali, kay gikan sa gamot sa usa ka bitin mugawas ang usa ka kakukratis o ang iyang bunga mahimong nagalupad nga pulahong bitin. Buti pasabot higala si Satanas na, no? Si Satanas, usa ka pulang bitin nga nagilupad. So, ato na nakita, higala nga, si Satanas gina, nga kanhi Lucifer, usa ka anghel nga magsisimba sa Diyos, pero gitunglo, tungod sa iyang dakong kasina o pagpakitupong unta sa Diyos, sa iyang kasina sa Diyos, gitunglo siya sa Diyos. No? Karon,
Ang sunod na to nga pagkatukiyon, balik ta sa Pinadayang Kapitulo 12. Diri ta mangigala unsa man ang iyahang unsa may buot ipasabot sa iyahang pito ka ulo. Mga higala, akong nag-research ta mga higala mahitungod sa mga empire, baka nagitong empire ba, no, sa kalibutan. Kailan magig ka empire? Kailan magig ka nasod nga nahimong empire sa tipuong kalibutan, no? Sa atong pagtanaw mga higala sa itong pag-research, mikabat mga higala og 150 ka mga nasod o 150 ka mga empire. Muna'y atong makita mga higala kung ato nang i-research mga higala sukad pa sa gitawag ancient world, no? Gikan ato, kung bisan pa paabot na to karon mga higala, perting daghanan kayong mga empire. Pero ang nalitok mga higala sa Book of Daniel, upak ragyod, no? Babylonia, Persia, Grecia o Roma. Kani gitawag higala Roma, sumala sa pagtuo nila, no? Babylonia, dayon Greece, kaning Persia, Grecia, ug Roma. Mao na mga higala ang upat ka mga empire. Pero atong tan-awon mga higala kung unsa man ang mga empire nga naghatag og dakong kadaot, no? Dakong kadaot sa kanini ang plano sa Dios. Kay kanang pito ka ulo mga higala nagpasabot nag pito ka mga empire nga giplano ng daan sa giplano ng daan mga higala sa Yawa nga inigabot niya diri sa kalibutan kay nakahibalo man gud siya mga higala nga ang Dios maghimog tao. Kay atong tanaw ha, balikan na to ang dito ta sa Ezekiel kapitulo 28, no? Sa Ezekiel kapitulo 28, wala man to na ko gitiwas og basa kay kanina, no? Diri ra ko taman man ato sa bersikulo kaning ni ang diri sa bersikulo 14. Akong ilawas may to paingot sa bersikulo 19. Matod pa niya diri sa bersikulo 15. Ikaw kani hingpit diha sa imong mga paagi gikan sa adlaw nga ikaw gimugna hangtod nga ang kadautan nakaplagan diha kanimo. Pinagi sa kadagan sa imong patigayon, ilang gipuno ang taliwala nimo pinagi sa kapintas ug ikaw nagkasala. Busa ako misalibay kanimo, ingon nga usa ka hugaw gikan sa bukid sa Dios, ug ako mulaglag kanimo o nagatabon nga kirubin gikan sa taliwala sa mga bato sa kalayo. Kini magun mga higala si Lucifer, usa kini siya ka kirubin. Ang buti pasabot anang kirubin, prinsipi sa mga anghel. O usa siya ka prinsipi. Ato pa dayon og basa, bersikulo 17. Ang imo kasing-kasing na isa tungod sa imong katahom. Perting yung kuana mga higala matahom kay siya. Magsisimba ba ya, no? Magsisimba magud siya gud. Ang imo kasing-kasing na isa tungod sa imong katahom. Ikaw midunot sa imong kaalam pinaagi sa hinungdan sa kaim sa imong kasilaw. Ako muit sa kanimo ngadto sa yuta. Ako mubutang kanimo atubangan sa mga hari. So, mga higala, nakahibalo na si Satanas sa diya, nagiplano, gipahibalo na siya, ako kang ilabay. Ako kang ilabay dito sa yuta. Nakahibalo sa Satanas. Nakahibalo na dahil mga higala si kinini ang si Lucifer. Maghimog ni ang ginuog kalibutan. Kaya ingon man siya, oh. Ako muit sa kanimo ngadto sa yuta. Ako mubutang kanimong atubangan sa mga hari. Nakaiyo na niya, maghimo niya ang Ginoo ug tao. Kaya nga naman, nag-isgot man siya hari. Aron nga sila makatanaw kanimo. No? Ingon na rin mga higala sa versikulo 18. Ikaw mihugaw sa imong balaang mga dapit, pinaagi sa kadaghan, sa imong mga daotan, pinaagi sa daotan, sa imong patigayon. Kanang patigayon mga higala, iyang pangandoy ba? No, ngandoy man siya nga makitupong siya sa Ginoo mo lang gitawag og daotan nga patigayon nga nakaplagan sa Ginoo sa iya ha. Ingon ni Adrio, busa ako mo pagawa sa usa ka kalayo gikan sa taliwala nimo. Mo na mga higala ni iyon ang Ginoo nga kamo nga wala pagtuo ngadto kamo sa kalayo nga akong giandam alang sa Yawa og sa iyang mga manulunda. Mabasa na nimo igan sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 41. Ang Diyos mga igalaw man siya nagmugnag impyerno para sa tao. Nagmugna man ang Ginoong impyerno para sa Yawa o sa iyong mga manulunda. Pero usay ang tao magod mga igalaw, mukuyong magod sa kabubuton sa Yawa. Mo na hinungdan nga maimpyerno ang tao tungod na po na sa iyahang pagsundog sa kinaiya sa Yawa. Ako pa na yung basa, ha?
Pinagi sa kadautan sa imong patigayon, busa ako mo pagawa sa usa ka kalayo gikan sa taliwala nimo. Kini mo ut-ut kanimo og ako mudala kanimo ngadto sa pagkaabo nganha sa yuta diha sa panan-aw sa tanan nila nga mga nagatan-aw kanimo. So nakabalo na gyud siya ang yawa mga higala na ang Dios magbuhat og yuta, maghimo kalibutan, maghimo mga tawo. Mao na mga isuo nga nakasabot na gyud pud ang yawa higala nga ako pulihan dai ko sa tawo. Mao na nga sa diya mga higala nga gibuhat sa Diyos ang tao, kung siya gibuhat, giila din niya ang tao, mga higala. Padayon po, versikulo 19. Mato pa din rin. Tanan sila nga makaila kanimo diha sa katawahan. Ah, di rin na higala. Nahibalo na siyang magbuhat niya ang Diyos ang tao diha sa katawahan. Mahingang ha kanimo, ikaw pagahimuon nga usa ka kalisan kung ikaw dili na gayon, mahimong bisan unsa pa. So, mao ni mga higala, nahibalo na ang yawa dito pa sa langit sa dihang iigna na siya sa kinini ang Diyos na ako kang ilabay sa bunaw. Nakahibalo na siya nga ang Diyos maghimo yun o kanang yuta o kalibutan. Nahibalo na siya magbuhat ng tao. So, karon tungod kay nakahibalo man siya, kay nag-ingon man ang Diyos nga mahingang ha o matingala o makakita kanimo ang mga hari, mao na nga nasa yung utok siya, magpili kong pito ka mga hari. So ang kahulugan mga higala, sa pito ka ulo, nagplano yun mga igsuon ang yawa nga maghimo siya pito ka mga leader o pito ka mga pangulo nga mao iyang gamiton sa pagbabag o sa pagpakgang sa plano sa Diyos. No, pangutana, unsa maning pito ka mga ulo o pito ka mga hari o pito ka mga empire ang na-record mga higala sa mga pagbana-bana sa mga Bible scholar o patlan. Pero ang tinuod mga higala, pito ka empire. Unsa may itong basihan sa pito ka empire? Ang pito ka empire mga higala, gigamit ni Satanas aron sa pagbabag sa plano o sa kabubuton sa Dios. Una mga higalang empire ang gitawag igsuon og Egypt, iya kaning gitawag og Egyptian empire. No, Egyptian empire. Mga higala sa kinatibok ang empire mga higala nga atong na nakita, ang pinakadako mga igsuon og eksena kini ra yung pito mga igsuon ka mga empire nga miagi sa kalibutan. Ubang mga empire, wala man, 150. Ang ubang ato, wala man yun. Pero kini mga higala, ilang yun mga isuon nga grabe ang ilahang himo sa katawahan sa Diyos. No? Ang katawahan sa Diyos, mga higala, mao ang nasun sa Israel. Ang nasun sa Israel, usa kini ka pinili o pinasahing tao nga napili sa Diyos human sa lunok. Gikan kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob nga mao ang amahan sa 12 kabanay sa Israel. No? So, sa diha nga naana ang nasod sa Israel, unsa man ang nasod nga pinakauna nga may pasakit mga igsuon o bidaog-daog o nagamando mga igsuon sa mga mananabang. No? Mabasa nato na sa kaning Genesis mga isuon, pero at wala na maging kaitay taas na oras, ako na lang ng diretsyon. Gisugo mga higala sa daotang pero, katong permiro nga pero nga nakasulod dito mga higala ang mga Israelino, buutan na to, pinagi kang Jose, napulihan mga daotan, unsay ingon niya? Ingon niya mga higala, kung ang mga Hebrewanon, mga naggani o babae, luwasa. Pero kung mga naggani o lalaki, giingnan ang mga mananabang, paktya na sila. Sa ato pa mga higala, gikinahanglan, wa may ipapatay yung mga higala ni Pero ang mga lalaking Hebreo. Kay gusto yun ni Pero mga higala nga, mawala yun. Gigamit si Gid sa sayawa sa pagwala o sa pagbabag sa plano sa Dios nga mao mga igsuon ang naso sa Israel nga nahimong usa ka sinugdanan mahitungod sa mensahe sa mahibalita sa kaluwasan. So unang empire mga higala, mao ang nasod sa Egypt. Di rakay ka na, hibalo ta sa istorya, sa kadaot nga gikadulot yung mga higala sa lutang pero.
sa empire sa Egypt, kapalutan na, no? Ang sunod mga higala, sa diya nga dito na, naibalik na gin sila na, balik na sila ingon nga nasod, nasod na. So, ang naitabo mga higala, tungod sa sala na gyud ni Salomon po, ang nasod sa Israel, ang dusi kabanay mga higala, natunga, no? Ang katunga nga, kuan mga higala, ang napulo ka mga banay sa Israel, ang ilang sintrong siyudad sa Israel, mao ang Samaria. O ang kailangan may gitawag Southern o Northern Kingdom sa Israel, sa nasod sa Israel, katong tungura. Tungur man to sa sala ni Salomon. So ang nitabo mga higala, nga ang napulo ka banay sa Israel, mga isuon, dito sa Samaria, ang ilang gitawag o uluhang siyudad, o ang duha ka pamilya, ang pamilya ni Benjamin o ni Kuan, ni si tawag ani ni Huda, naa sila mahigala sa Southern Kingdom nga mao ang Juda, o ang ilang sintrong siyudad mao ang Jerusalem. No? Karon ang nitabo mga higala ang napulo ka mga banay sa Israel. Ang ikaduha mga higala nga empire nga may milaglag unta mga igsuon sa nasod sa Israel, mao gyud mga igsuon ang empire sa Assyrian. No? Ang Assyrian empire mga higala. Dito gibihag ang napulo ka banay o dito daghan ang gipamatay o gidaog-daog sila mga higala sulod sa daghan pong mga katuigan. O gipamatay, daghan ang gipatay mga higala sa diyang gisulong ang Northern Kingdom. Now, unsa ang sunod na empire mga higala, mao to ang ikaduha. Ang ikatulong na empire, mao mga igsoon ang Babylonia. Gisulong mga higala ang kinini ang Southern Kingdom, gidauban mga igsoon ang temple sa Ginoo o gibihag silang tanan padulong sa Babylonia. Dito mga higala, dito ni atong tungura mga igsoon ang dakong kadaot, no? Ang dakong kadaot nga nahitabo sa nasod sa Babylonia kabalo na tana ug unsa na gilumpag sulog niya. Siya mga igsoon ang ikatulong empire. Ang ikaupat na empire mga higala mao ang Persia. So, dito sa Persia mga igsoon, nitungha si Naaman. No? Nitungha si Naaman og nagplano nga patyon ang tanang Hudiyo. Og gigamit pud mga igsoon nga wala madayon ang iyang laraw sa pagpatay sa mga Israelino ni Naaman dito. Tungod kay si Reina Esther mga higala, ang gigamit pud sa Ginoo nga mapapgang ang plano ni Naaman kay natong tungura do na nagikapakanaog nga dekre. Nagipirmahan mga higala sa hari, sa haring Asuro, nga ang tanan gyud mga igsuon nga kiningi ang Hebreo nga naa sa ilalom sa kagamhanan sa Medo Persia, hutdog patay. Mao nay plano ni Naaman. Pero salamat si Reina Esther mga higala nga usa ka Hebreo, wala sila kay balo na si Reina Esther nga nahimo usa sa mga asawa ni King Asuro, gigamit sa Ginoo nga si Naaman, instead nga iyang plano, laglagon ang tanang Hebreo, gigamit si Naaman ni Satanas, pero ang naitabo mga higala, si Naaman mo ay gibitay sa bitayan. No? Siya mo ay ginapatay. Ingon ana, may suon ang mga gibuhat sa Diyos. No? Karon, sa diyang nagisulong na po mga isuon, mauto mga isuon ang kanang agikan sa Egypt, Assyrian, Babylonian, o Persian. Ang sunod mga igala, ikalima, ang Grisya. Grisya. So pagsulod sa Grisya mga igala, ang ilang gihimo, gisulong na po nila ang, kanini ang, gisulong na po nila mga igala ang, kaning Israel, no? So, mauna mga igala, gisulong na pud niya nila ang kiningi ang Israel. Sa pagsulong niya sa Israel mga higala sa panahon mga igsuon sa kiningi ang sa Persia, sa Medo Persia mga higala, no? Sa panahon pa lang sa Medo Persia, nagsugo na dito mga higala ang hari
nga papauli un ang mga kaliwat ni kuan tungod sa kinini nga bitong kadto sila si Isdra ngon ana ug natukod dito mga higala ang temple sa kinini ang Jerusalem natukod na nila tong giguba bitaw ni Nabucodonosor na hugdong man to. So ang nahitabo mga higala natukod pag utro kay gipapauli man no nabasa nato na sa Bible. Now karon mga higala sa panahon na nga ang Medo Persia gipildi na pud mga higala sa Gresya. Ang Gresya mga higala gisulong na pud niya ang Israel o dito mga higala sa templo unsa yang gibuhat agad sa gipamatay dito. Gipamatay na pud namatay na pud siya mga gipamatay na pud mga Israelinhon ug unsa gibuhat niya mga higala ni Antiochus Epiphanes no? Ang iyang gibuhat mga higala gisulot siya sa templo ug naghalad siya dito og baboy. Ano na gibuhat ni Antiochus Epiphanes no? Sa bato siya murag fourth man siguro to Antiochus Epiphanes the fourth. So nagkuan siya dito mga higala naghalad siya dito og kanang baboy unya kay dulungtanan ben kayo. So iyon ana ang nahitabo mga igsoon karon sa diha mga igsoon nagisulong na pod gipildi mga igsoon ikalima man to nga empire gipildi mga igsoon ang kinini ang Gresya gipildi sa Roma gisulong mga igala sa Roma gipildi siya sa Roma ang Gresya. So sa diha nga napildi ni mga igsoon dinhi na nato makita no unsa naman pod ang kadaot nga gikadulot sa empire sa Roma sa atong ihap diri mga igala gikan sa Egypt, Assyria, then tapos kanang na ang Babylonia, una din tapos mga higala Persia, dayon Gresya, ikalima ang Gresya, ikauno mga higala mao ang kanini ang unsay tawag ani? Ang Roma. Ika uno ang Roma. Karon sa diha mga igsoon nga ang empire sa Roma mipildi sa Gresya, automatic ang tanan mga higala nga nailalom sa empire sa Gresya, ilalom na din sa Roma. Nini tumura higala, natawo na si Kristo ilalom sa Roman Empire, natawo si Kristo. Sa diha nga natawo si Kristo mga higala ilalom sa Roman Empire, atong nakita nga sa diha nga miabot ang 70 AD human sa kamatayan ni Kristo, kapaluman tano, nga si Kristo, gipalansang, ang nagpalansang ni Kristo, ang mga Hudiyo, ang nag-execute, dili man pwede niya sila, kailalo man sila sa paggamanan sa Roma, mutong naa si Poncio Pilato. Si Poncio Pilato, dili pagigaling taong musugot na ilansang si Kristo, gusto mangin sa mga Hudiyo, aron matuman po lagi mga higala ang plano sa Ginoo. So, nitabo, nga nalansang gid si Kristo. Human sa paglansang ni Kristo mga higala, kabalota nga ang mga Roman Empire maugyud pud uban sa mga Hudiyo mga higala mga Pariseo, sila mao ang milutos ug mipatay mga igsoon sa mga magtutuo ni Kristo, sa mga sumusunod ni Kristo. Pag human mga igsoon sa kamatayon ni Kristo sa pag-abot sa 70 AD unsay gibuhat sa Roma. Misulong mga higala ang Roma dito sa Israel. O sobra sa milyon ang nangamatay dito sa templo sa Dios, gidauba nila ang templo sa Dios, gidaro nila ang templo sa Dios. Mo nang hangtod karon mga higala, walay makita nga templo dito mga higala sa Jerusalem, kay ang templo dito mga higala hangtod sa pagkakaron, wala matukod ngano man kay ang naghugno sa templo mao mga higala ang imperyo sa Roma, ang ikan-unom nga empire mga higala sa Roma. Maoy ang ika-unom na empire nga mao ang Roma, mao ang nagadaro o nag-treasure sa temple sa Jerusalem. Karon, sa mga panahon mga higala nga si John de Bilabid, kung imong tanahon, dirita karon sa araw at tumasabta na, kay naaman sa sitwasyon mga igsoon inigod, nga si John de Bilabid nagtagna, nagsulat siya ining
sa libro sa Pinadayan, naa pa sa ini mga higala sa kining ni ang panahon. Ang galabay ni ani dito, ang galabay ni ani dito sa Patmos mga higala, mao ang Roma. Atong tanawon unsa gisulti diri mga higala sa kining ni ang Pinadayan kapitulo 17, dito sa Pinadayan kapitulo 17. Unsa gisulti sa Pinadayan kapitulo 17? Versikulo 9, mao ni atong mabasa. Ug ania ang huna-huna. Mao ni usa ka tugon, no? Yusa. Ug ania ang huna-huna nga adunay kaalam. Ang pito ka ulo mao ang pito ka bukid nga sa ibabaw niini ang babae nagalingkod, no? Kini pito ka ulo diri mga higala, tukma dito ha. Usa ni ka kaasuyan gikan dito. Matod pa sa versikulo 10. Og adunay pito ka hari. So katong pito ka ulo, mao to ang pito ka hari. Og adunay pito ka hari. Ang lima napuka na. Kay nga naman ingon ngan siya nga ang lima, matod pa niya. Og adunay pito ka hari. Ang lima napuka na. Unsa man ing lima ka hari nga napuka na? Assyrian, Egypt, Assyrian, Babylonia, Persian, o Grecian. Oh, ang lima, ingon pa niya diri mga igsoon, kay naaman sila ani sa ikaunong nga kuan, naaman sila ani sa ikaunong ka kinini ang si tawag ani empire. Naa sila sa kinini ang Roman Empire, ingon pa niya. Ug adunay pito ka hari. Ang lima na po ka na. Og ang usa ani apa ngano iyo man siya og ang usa ani apa kay naa pa man sila ilalom sa Roman Empire unsay gisunod niya og ang usa wala pa moabot sa ato pa naa pa umaabotay gawas mga higala sa kinini ang kanang Roman ngan atong tumura sa pagsulat niya. Naapa niya, sa naapak siya karon sa ilalong ini nga empire sa ikaunom, na ay isa nga muabot. Unsa man ang isa nga muabot? Matud pa niya, og ang usa wala pa muabot. Usa iyo niya, og sa diha nga siya muabot. Sa diha nga siya kuno muabot katong musunod kuno, siya kinahanglan nga magapadayon sa hamubo nga panahon. Ang pangutan, kinsa man ang musunod nga empire nga hamubo ra sad ang iyang panahon. Kinsa man siya? Higala human sa Roman Empire nga nagdaot ug nagtresyor sa nasod sa at sa temple sa nasod sa Jerusalem. Unsay sunod mga higala? Mao ang gitawag og German Empire. Naa mga higala sa record, German Empire. Kinsa man mga higala ang mipatay sulod sa usa ka adlaw og 6 million ka mga Jewish. Nga uban ganing mga Hudiyo mga higala nakalayas diri sa ato sa Pilipinas niadtong ikaduhang gubat sa kalibutan nga ato presidente sa Pilipinas mao si Elpidio Quirino President Elpidio Quirino. Wailain ang German gitawag higala German Empire. Karon unsay dugang nga pamahayag diri? Unsay pamahayag dugang diri? Ingon diri siya nga kinahanglan magapadayon sa usa ka hamubo nga panahon. Siya o? O, nasa versikulo 11 na ta, o ang mapintas nga mananap nga kaniadto o nawala, kanang kaniadto o nawala, mga higala, mapintas nga mananap, kinsa kuno ni siya? Bisan siya mao ang ikawalo. O? Mao ang ikawalo. Kini mga higala nga kaniadto nawala o butungha pag-usap, kinsa man na siya mga higala? Ang gitawag siya ikawalo. Unsa man ang ikawalo mga higala nga kaniadto naa unya nawala. Higala wala lain si Satanas. No, no. Murag mukuan mga higala si Satanas ang gipasabot na nga mutumaw sa ibabaw sa kalibutan. No? Pinaagi mga higala sa pagpakigkumbuya sa kanhi nawala nga gitawag mga igsuon o pinakagamhanan pod nga magkuyog gid silang duha. Unsa man nga unsa man ni mga higala? Unsa man ni ikawalo nga mananap? Unsa man ni ikawalo ka hari? Pangutan-on nato karon higala, nawala na ang ikapito nga
kuan kay hamubo ra man tong iyang panahon. Unsa man ang empire karon nga di na ata walay lain mahigala ang Amerika. Ingo, pero mga higala sultihan ta ka, naa ta karon sa ikawalong mananap. Ang ikawalong mananap diha bugawas si Antikristo. Kanang Antikristo mauna siyang nawala kuno sa una, pero mahigala. Kinsa man diha nag-inspire sa Roman Empire? Si Satanas, mga higala, grabe kayo, giguba ng templo sa Ginoo, wa man siya maglampos. Muguba na po siya utro mga higala sa templo sa Dios. Iyan na pong gubon. Sa diyan matukon, iyan gubon. Sa uman niya na, pagguba ka. Ato ni isgutan mga higala sa sunod. Wa, pwede naman taas sa atong video. No? Taas man kayo na ang atong video mga igsuon. Ato lang sa aning, kuano, ato lang sa aning siya i-stop. Ato sa aning kuano. Pero balikan raw niya ni nato ni, doon na ganun magpangutana mga higala, pwede kang mangutana diyan sa atong comment section. Basta mo yun po mga higala, ang mapintas na mananap, na nawala o mabalik, mga higala, maose, ang kanang gitawag mga igsuon o Roman Empire. Ang Roman Empire mga higala, mugawas na siya, kauban mga igsuon, niining ni ang, kining ni ang empire na to karon. No? Ato rin ang isgutan niya sa sunod na itong panagtagbo mga higala. Pero basta kay kita karon naata karon sa gitawag og ikawalong empire. Unsa man ang empire karon ikawalong empire. Walaing mga higala naata karon sa akin ni American Empire. Siya ang ikawalong mananap. Kana nga nasod diha bugawas mga higala ang mapintas nga mananap og sa usa ka empire mga higala nga mo join saya. Unsa na? Naa mga higala mabasa nato. Ako lang ihatag na clue para sa atuang kuan. Naa mga higala sa Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 11. Lagiyong diri, o ako mitanaw sa lain nga mapintas nga mananap nga nagagawas gikan sa yuta, o siya adunay duha kasungay nga sama sa usa ka natinga karniro, o siya misulti sama sa usa ka dragon. Naunsa man ni mga higala kining usa lain nga mapintas nga mananap nga adunay duha kasungay nga daw sama sa nating karniro. Mauni mga higala ang Roman Empire. Ang Roman Empire mugawas pagbalik. Kauban mga higala sa usa ka makalilisang empire nga nag-exist hangtod karong panahon. Sila mga igsuon kining gitawag og Roman Empire sa panahon sa American Empire uni mga higala, magkauban ni sila dito sa Battle of Armageddon. Ang Roman Empire diha mga higala nagagikan ang false prophet nga gitawag og bakakong propeta. Duna sa sungay sama sa sungay sa nating karniro. Kay siya mga higala ang gitawag og kahulip og kapuli ni Kristo. Ang yuta ngayong gigawsan, nagpasabot kinik mga katawhan nga reliyoso. Si Antikristo migawa sa dagat, sa tubig sa dagat, ngambot ipasabot sa tubig nga dagat higala, usa ka katawhan migawa siya gikan sa katawhan through politika. Usa siya ka presidente ug ang usa ka mga higala usa ka spiritual advisor niya. Si Satanas mga higala kun Lucifer nga karon na himong dragon, siya ang gitawag higala o amahang Satanas. Si Antikristo gitawag og anak nga Satanas. Ug ang false prophet gitawag siya mga higala kaatbang siya sa ato ang balaang espiritu, siya ang gitawag daotang espiritong Satanas. Trinity pod si Satanas higala. Kung Trinity ang Diyos na to, amahan, anak o espiritu, si Satanas pod mga higala, Trinity pod siya. Satanas, mapintas ni mananap, o daotang espiritu, nga naa sa false prophet. Di nilang kutaman, mubalik rata mga higala sa pag-explain sa pagpadayon, sa musunod pang mga bersikulo, sa Pinadaya Kapitulo 12, bersikulo 5 hangtod mahuman natong bersikulo. Kundo na to ang libros Pinadayag before mubalik si Kristo. Daghang salamat o mayong gabi kanatong tanan.